Gibalaan nga panglantaw. Isayas kapitulo 17 bersikulo 7. Nianang adlawa ang mga tawo motan-aw sa ilang magbubuhat ug ang ilang mga mata makabaton og pagtahod sa balaan sa Israel. Ang mga bahandi sa kahangturan gitugyan ngadto sa pagtipig ni Hesukristo, sa paghatag ngadto kang bisan kinsa nga iyang gusto. Apan unsa ka makasubo nga daghan sa madali mawad-an sa pananaw sa bililhong grasya nga gihatag ngadto kanila pinaagi sa pagtuo diha kaniya. Iyang ihatag ang langitnong mga bahandi niadtong kinsa motuo kaniya, muhangad kaniya ug magpabilin diha kaniya. Siya mitawag sa iyang pinili, pinasahi nga mga tawo, kinsa nahigugma ug nag-alagad kaniya sa pagduol ngadto kaniya ug sa pagpangayo, ug siya muhatag kanila sa tinapay sa kinabuhi ug magabubo sa tubig sa kinabuhi nga kanila ingon sa usa ka atabay sa tubig nga nagatubod ngadto sa kinabuhing dayon. Gidala ni Jesus sa atong kalibutan ang natipon nga mga bahandi sa Dios ug ang tanan nga mituo kaniya gisagop ingon nga iyang mga manununod. Iyang gipahayag nga dako ang ganti kanila nga nag-antos tungod sa iyang ngalan. Kini nga kalibutan usa lamang kagamay nga atomo sa halapad nga dominyo din ang Dios nagdumala. Ug bisan pa kining gamay nga nahulog nga kalibutan mas bililhon sa iyang pananaw kaysa kasiyaman ug siyam nga wala mahisalaag gikan sa panon. Kun atong himuon siya nga atong pagsalig, dili niya kita biyaan nga mahimong dulaan sa mga tentasyon ni Satanas. Gusto sa Dios nga ang matag kalag nga alang kang kinsa si Kristo namatay, nga mahimong usa ka bahin sa punuan sa paras, nga konektado sa ginikanan nga punuan, nga nagkuha og pagkaon gikan niini. Ang atong pagsalig sa Dios hingpit, ug kinahanglan nga magpabilin kanato nga mapaobsanon kaayo. Ug tungod sa atong pagsalig diha kaniya, ang atong kahibalo mahitungod kaniya kinahanglan nga madugangan pag-ayo. Buot sa Dios nga atong isalikway ang tanang matang sa pagkahakog ug muduol kaniya, dili ingon nga tag-iya sa atong kaugalingon, kundi ingon nga gipalit nga kabdangan sa Ginoo. Ang Dios mo pasidungog ug mosapnay sa matag tinuod nga kasing-kasing, matinguhaon nga kalag kinsa nagtinguha sa paglakaw sa iyang atubangan diha sa kahingpitan sa grasya ni Kristo. Kita ba uban sa maid-id binalaan nga panglantaw makadayeg sa kalig-on sa mga saad sa Dios ug muhaom niini sa atong individual nga kaugalingon, dili tungod kay kita takos kun dili tungod kay si Kristo takos, dili tungod kay kita matarong kun dili tungod kay pinaagi sa buhi nga pagtuo atong giangkon ang pagkamatarong ni Kristo alang kanato.